Sa unsa man nga rason nga kinahanglan ta luwason or giluwas ta sa Ginoo. Unsa dito ang kahimtang karon? Kani na ni una nangutan ko kung giluwas ta ano ko ta siyuta. Unya kung giluwas ta asa mo ta dalhon? Asa mo ta madto? So karon ato tan-ahon ang balahang kasulatan. So una nga pangutana karon nga mugay nato ngadto sa atong pagtuon sa unang topiko mao ni diri sa inyong katubangan. Nagaingon pa diri, what are the consequences of sin? Unsa man gyud ang mga resulta sa kutangan sa sala? By the way, pangutana ko sa inyo karon. Kinsa man sa ato diri karon ang miingon nga wa gyud ko makasala. Wa ko makasala sa akong asawa, wa ko nakasala sa akong bana. Mga bata, wa ko nakasala ng mama o papa. Wa ko nakasala sa akong silingan. Nabay dire makaingon niya na? Or maingon na lang yun siguro ko, wa man ko makasala bisan pa sa Ginoo. At kung wa ka makasala, yun unsa magdayta ang atong kinabuhi. So karon ako malikod. Our first question, what are the consequences of sin? Ang Malaang Kasulatan, naghatag og tubag, Roma, Kapitulo 6, versikulo 23, nagaingon diri, kaya ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhi dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Pagkanindot no? Unsa ganay consequences sa sala o sa isang putanan sa diha nga makasala ka? Kamatayon. Walay laing padunggan kanato nga nagkasala. Mao gyud nga mo padulong gyud ta sa kamatayon. But here comes the Lord Jesus, nagahatag kanato og nindot kaayo nga saan. Nindot kaayo nga balita. Nindot kaayo nga pagtakot unsa yung diri. Apan ang walay bayan nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhi dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Kisang gasa nga walay bayan nga atong maangkon. Kinsa? Kang Ginoong Jesus. Okay, so karon ikaduha na pangutana. How do we know that we are all sinners? Yun sa manato pagkahibalo, pagkasayo, nga kitang tanan mga makasasala. Waksin pilita mo, ulang, pilita mo kiksuuna, mga seminaryan na, ngayon tas ng pagbalingon, ako makasasala ko. Dapat ito din ako na. Ako dito ko, wadyo ko sala. Karoon na ba, natulibang gobyerno, istilan no? Ay mga libong taga-asa sakto ini, kailangan mong gawas na bingong fake news, tapi bingong na daily. But again, naging ito rin, yung sa madaw na ito, pagkahimalo, na kitang tanan mga makasasala. So, balik ko na kong basa. Kaya, apan ang walay bayan na hatag sa nagasa o hatag sa Diyos mo ang kinabuhi ng walay katapusan. Nga anak ang Kristo, Jesus. Kitang tanan, nasayo kita, na we commit, we transgress, we trespass our Creator. Atong gilapas, nakahimo kita sa pagkasala, sa kakinsa kita nakalapas o kasala, ka Ginoo sa Diyos. Okay? So ato ba yun? Nagay ito yes. Tinood kayo because we all eventually die. Kung sa'yo na yung resulta sa diha nga nakasala ang tao o nakasala. Di ba? Tingala na. Mutanang ko sa inyo ha. Wala ko mag-wonder. Wala ko mag-hanggan mga kami kamatayo. Kini ba nga kamatayo karon nga napakita mo matay itong minahal sa kinabuhi, mamatay itong silingan, mamatay itong kaaway, mamatay itong mga tao rin ng kaganahan. Ano man ang kamatayon? Lalo na, nung tumawa ng kamatayon. Para pag na sa itong kinabuhi, nga niya kita dinilita, siguro hindi na kita mag-intriga, no? Hindi na lang kita mamarites. Tingnan naman, ano masuro kung manato ito muna-una o paggalingon na. Basta kayo mamatay, ako na lang, kumalang yung tanan. Pero, wala kita siguro no, na maghandog umatay.
Kita, naniuha kita nga, isa pa o, mamao na ito ang kinabuhi, na itong kahintang, isang o gagdaradalan, nagdalahin, ng nasakit, ng kamot kita nga mabuhi. Di ba? Pero karon ang ingon diri, kita na hibalo na mamatay kayo kita. Okay? Lugar pa, evidently this principle of sin leading to death was so firmly entrenched in God's kingdom that He Himself could not change it for us. Bisan lang ang Diyos sa langit. Nga tungkol sa sala,